Ilang mga swimming pool ka jam na gadungaw daring kuan aring buntod nami diri sa buntod mga jam. Tara lang swimming pool mga jam oh. Muna ka jam. Ug ganahan mo maligo diha mga jam. Ana na mo diri ang location na mga jam diri sa Mutya Bergado. Kuan Sambuanga del Sur, del Norte. Yung mga jam. Gapog diri view mga kajam. Sa badong taro mga kajam pero wa kay mga ligo karon bot. Ugma siguro mga kajam kay Domingo. Kuan diri. Libo diri mga kajam. Daghan lubi mga kajam oh. Ang mga produkto diri mga kajam nga kuan mga lagutmon. Pareha ng saging, gabi, kanaka, kamuti. Then lubi, muna yung mga produkto diri mga kajam. Ini nga buhi diri sa mga tao diri. Ini nga mga kajam, muna barangay. Muna barangay, muna ilang swimming pool nila. Habog diri kay mga kajam. Grabe kabog oh. Ini ang kalsadahan namong kuan. Grabe na katungason. Kaulano naman gani mga kajam oh. Oh. Yung mga tawad mga kajam, uli ng pumi. Shout out ko sa kuan, Balyangaw Vines sa kuan. Sa kuan mga followers dia. Shout out sa inyo ah. Pati sa akong mga igagaw. Shout out.